Muli na ko. Siya muli na ko. Muli ko sa mua. Ay, layo ang bata sa kuha ba? Di ka po ako buhat ana. Hilumoy. Be, may gali na ka dire gikan bi ako sa inyo be. Wala. Ingon mo ate ni uli daw ka dire, no suko day ka non sa ka. Oh no. Nam sa day ka gikan ko sa inyo bay sa oras nagbaktas dito. Asa di ka gikan marke? Sa inyo gani ko gikan gayno. Baka ako na kayo ka ba? Sa inyo gali ko gikan no kay maghatod ko aning cake. Unya pag-abot ako dito anang ate nimo ni uli daw ka dire. Ay wala nagpalit og cake para sa akong anak ba kay 2 months ba niya karon no. Hala, wala mo nag-istorya din ni Hana? Sa ikastorya ni Hana. Yuri man siya sa inyo ha? Kagani na rami dire. Dalata ko sige hinulat sa imo dire. Sorry kay wa mo kabalo. Sorry. Wala mo kanit chatod nga mauli di ka di ay. Ako di ay. Unya akong cellphone wala pud sa kuha. Nabilin ko diri sa balay. Sa Pero balay. tinuod ba abi sa ka oras jud ko nagbaktas be kay wala. Kung nagbaktas man ka, asa man dai imong motor? Siguro na sa imong motor wala dire imong motor. Mao gini problema no kay German ni Mr. Lim ang motor hantod karon wala pagyapon giuli. Tag na ko. Please lang ayaw sa jud karon pre. Hirman, baka ako na kayo ka ha. German na be, promise be. Uli katunayan nimo. Si Marjong. Uli katunayan nimo. Wala ko'y katunayan pero si Marjong siya nakabalo siya ang gikuha ni Mr. Lim gigukot pa gyud ako siya dito atong niagyaw sa Ano ilang naman imong dapit. gipahuram kay Mr. Lim? Ha? Kasi may nagsugo sa imo ha? Nganong gipahiram-hiram man nimo sa iyaha imong motor? Ipaguba na pud to nimo sa iyaha? Ako na kay ka ha. Ngangyo mo gusto siya tarong sa kuha agad ba Nihangyo. mangiram siya. Ano kung bakak-bakak eh. Asang bata be? To. Asang bata ba? Asa pa man di ay nasa sulod. Nung sa day ka. Kung siya ta sa bata ta. Ikaw daw sige Kung siya hinulat ta dire sa di bata- ba ka masuko. Kung siya sa bata ta. Kulit mo motor, ambuti mo uy bahala ka dira. Be. Be. Be, sige na. Ay lagi ko si guniti. Ayaw lagi ko guniti lagi. Sulit ka. Ano yan? Hipos mga gamit. Ano hipos mga gamit? Uy, ano hipos mga gamit? Ano hipos mga gamit? Putang ni dari ba? Ano hipos maka? Ano hipos maka? Ibutang ba? Ano hipos maka? Hana? Ano hipos maka? Puso di ka? Ano hipos ka gamit ba? Yan ang nanghipos ka ba? Iyo ba? Ano nanghipos mga gamit? Baby. Ay si kunit-kunit dira, wala kay pang alcohol. Oh, Be, nang-alcohol na ko, Be, oh. Be, nang-alcohol na ko, Be. Alcohol? Bisan pag unsaon mo pagpang-alcohol, di na mawala ang kadaot paghatag nimo sa amua. Oh, asam naman ako ng bata, natulog man na. Ipadala ni mga gamit na ako ha. Kadina na ako madalag bitbit. Nagbitbit ko sa bata. Sa bata, asa di mo man to di ay? Muli na ko. Siya, muli na ko. Muli ko sa amua. No! Nga na, darawin na. Ilang ba natulog ang bata? Bambin ng bata, Be. Ano, muli man ka? Ay, Ilo. layo ang bata sa kuha ba? Di ka po ako buhat, ana. Hilumoy. Kapig buhot ano. Ay ba? Muli na lagi ko. Ayaw ba? Mahawak ka diha. Kung magkuha kong pulis. Ano magkuha mo kag pulis? Hagi sa dita ka. Dito Ang ka. bata, Be. Be. Muli na ko. Walang nagyutan, ayaw na intay, ilunong na ang paghilang. Ay kabala ka be. Pankamutan akong buhion ka pa bisag ako ra isa. Ayaw naglabdan, kasi pangulay na. Happy 2 months mo, Be. Love you, Matt.